Saan paglingin? So karon guys, magbanding-banding may mga ligo mi sa RMC. Bulldog RMC. My famous boyfriend, boyfriend. Lalaki na amigo ba? So ngayon, so update ang namo niya ba? Ha? Sama na motor awam ni gasolina day. Luwai ko na god. Luwai. Magkabay naman niya. Dong, asa dapat nag-Gmall dire ka mamili ka gasolina? Gmall ba? Oh. Gasolinahan ba? Gasolinahan Gmall. Tunga, abot jubatan? Sa duol ang bataan. Pilang tungaan na to eh? Hindi ko na. May Awas na diba? Diri na tayo. ha? Duol mo siguro da, bro. Gayo ila. Tapos sa gasolina no, kinay katunga. Bitaw. Gusto jo ko na so. Solar na ako. Sa tali ka ate oh. Ay, okay babe. Diyan lang. Pero, minya na ka te? Palit siya ta. Kamu mana ngompra sa warehouse? Ngumpra ba? Dapat ito niya na ide. Di na madagan. Dagan naman abot ito tadi. Suga ning motor ni eh. Langan ni. Kasi na nga anak bay kusog daw. Wala palos na. Tamo ta pinturan pula na. Bitaw. Pula ni kay. Di na may pula, na may pula. Amo na pagalkalan ni bay. Dugay na kay ni. Sino tago mo ni bay? Kita pa to bay. Ito mo to. Dili itom. Wala yan. Tapos wala man di kambya-kambya to. Nangana ka bay. Kaabay juga to ba? Stoy, wala man di kambya-kambya. Ha? Wala kambya-kambya. Diretso lubag naman to. Yan. Nangana ka bay to. Kaabay yan to. Wala ka. Apil juga to. May papicture may agang nga ako ara si agang. Di ba na ba ko sa iyo ara to. Kabog na. No ice cream may kumot. Magpata ice cream. Kina video na. Kuan mo to sa Gmall. Gmall. Sige ulat ninyo. Pasko. Mama makatrabaho ko mama eskwela palit ko ana.
Ano yun ba? Makatrabaho ka, palit ka og. Patrabaho ya, para una sueldo palit ko. Makapalit ka og. Siya, kaya ka man ang iskila. Nakapalit na siya. Oo. Sige. Bayad tayo na, sige, kumaklat yung mga bulo. Pas berkasama na skandal rito. Kalat na, di ba Joy? Pas niya kasama ni kalat din na skandal, di ba? Oo, na. Si Ryan, gihilom ra ka Ryan. Balo mo ka to ka Ryan. So guys, I'm back with another video. Andiyan may maingon mo sa kadako sa imong yuta. Yan tanan ba? Buta na birin ko sa tuloy. Sa dam. Mo laging kuan, pabulgam. Break na, break. Break. Ako mga yuta, pre. Ako mga yuta. Ako pakita na ko yung mura. Kabulok ka. Ako mga yuta. Ako na tanan. Yuta na birin. Oh. Sa kadam truck. Yuta isa ka dump truck. Nagkwarta ba yun? Ibo, di ba namin tuhan yun? Git pa dyan yun. Durtugit. Oh, abot na ta! Abot na me. Uli na ta! Abot na ta, uli na ta. So, mga ligo na may mag-ilis na may unya, maghubo mi tanan. Kasi order Shopee ba? Ha? Isot ba? Sama to. Yours. Unsa yung mag-order sa Shopee? Pero sa Angelino, rainbow color. Sa ano? Enjoy senior ya. Oh, yang kuan ba? Luy, kaya mumotor itong permi. Ah, di pagkabalo mga ambya po. Bayot. Binti na yun. Ha? Anak kong bakin, wala na mo ni Jordan. Dito sa Bayo, bako. Video kay mo ambak ko. Ayun sa mga sa kuan ba? Oh, yan ba kayo? Ambak oh. Mga bangko ba? Ay, nambun na. Ay, lahi. Mahal kay babe, ang gago ba? Dragon. Naong mo kayo, shit. Ito na yan. Salom, bitsugod. Huwag na, game ko pag salom. Kira na? Saan paglingin? Wala ba ka? Ilingin do.
Ito? Ate, kurang mag... Haris, murag. Ano sa... sakit. Sa sakit mo ko. Ligag. Nung guro kay corona COVID siguro. Tumaklad mo. Sakit tugnaw kayo. Uy, gipulyo talon. Ingon. Pila ta katuig sa to gritin dito. Ate ko katuig ko kinanta-kanta si. Dito ba? Babaan. Yan ang lalong gining mata oh. Depende ba kuban? Nang dakadali ba itong sasak pag assumption na tikat-tikat na sigdo kanli. Ito, dili naman siya nang Ay ko sa kumpre assumption ni buhong i-six. Tuduan na bunta mo unsaon pag hipak aning drum bo. Ini beep go do. Oh, beep oh. Supo niya na mo dapat lang kalo para na yung kuan ba mga virus. Sino lang kamron? Balik digit. Tik na. Tipik. Isa pa. Aku. Gago na. Ikalo. So ikalo, ikalo. Ikaw nga magbagoan, magbulig. Bili ah, boto ng kilid mo ron. Ano mo? Humanami or humanami makaligo sa mana to akong mga friends. Nag-vlog si Bayo. Thank you. Ito na mga owner na. Car owner and Ryan Hermida. Mara magbuang ni siya. Sila gago na Nabara. Trabaro. Sa dara tama no. Salamat. Thank you for one. Apa lang man real unsa man mo? Go. Thank you for watching. This is Kuy Bas Kubani sabay. unsa may negosyo na? Negosyo uling og saging. Shararat. Sa salamat na. May lemre na yun. Ito na thumbnail. Dira taman, dira ko kutob. Peace out. Something is wrong with the way